Sinay, anak ka. Anya jay kunam. Agawid kan. Una nang, agawid akong tadong ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ka. Kay, sabten da ka kaday, anak ka. Katuwin mangkita kayo ti arkilan nyo nga lugan. Jay van nga napintas ti arkilan nyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, anak ka. Adaw di tati mabalin nga arkilaan. Kay, anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo lang. At siyempre, mabali na yamat nga awan. Sige nga ron, dagsaga na akon. At impake ako na lang. Ay, agawid man ay ikanakak kabagay. Wain manong adawr. Kas nakunad na asaan nga agsubli jay abroad. Nya, apay kanungay. Nauman agtrabaho ijay. Sa bagay, narikan kami nagtrabaho ijay abroad. Napadas ko na tayo. Di ka makarelax ijay. Ado ti oras ti panagtrabaho ngam ti panagina na. Pagling itam iti hostel ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak ka. Oray sana ngagsubli. Mabalay. Tagnegosyo ka naon. Aya, tay ka karon ano kasta kabagay. Sabten may intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay, ikit mo na. Sumurtak man nga raw pagpaspasyaran kabagay. Sige manong. Taado tayaw amapan ijay airport. Umay-may nakabagis ta nga inggakan Hilaria. Kaya titidaduma akakaanakan ta. Malala, umay kalumugan sa inay anak ka. Ay na, kailiw na ka una yun anak ka. Oray siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan nyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kanakan. Kumusta? Adumat gayan ti kadwayo nga imay si mabat manang. Wan anak ko, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, iri ka pimampay lang to iri daw ti Van. Anya kayo matan nga. Api nga nag-ado ti ang kuyog yung nga tatao. Idi iso pa nga pakpakan nakdagita. Ay na, sana balik na ita. Lagang anak ko. Gastos mati pampanunutan nyo nga. Uray, taado mo ti kwartam anak ko. Ikakadi agim ibot tamadi di kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro diti turo-turo nga panganan. Diyan nalaklak at imakan. Kabagay, gimatang kayo materialize. Pangusaran nyo ka nagajay. Pagpatarimaan mi man iti balay may malo. Anyan tarimaaran nyo iti balay ang kararamin. Ay, sana kontinto jay kaanakan. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya, Kaya't nati medyo dakil balay manong. Damo, di kwarta na. sa bagay mo't kadi Sapay ko na nga umutang ako maiti kwarta ni Sili na pagpaduktot ka. Ay, kay pagamkan ko na manong. Ado mo ti kwarta na. Suwapat check. Pautangan na kaday jay. Ada urnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Kunak na da may pautang mau ka anak ka. Kala, sana baling aruday. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maitid ko, batsop nga imported. Ay, pag yung manak aka-anakan, sige nga raw, mapanak ka. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga ado ti kwarta. Tapno handak nga umayot utangan, nanang. Ti pang ibagaan nyo nga ado ti kwarta kat dagijihaan nga agut utang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ka.
Gamain, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta. Manut urnong mo nga. Ada milyonis ay. Kat adan Ay, wow! Nagmayatay. Talaga ka day, adi ka nagsubli ijay abroad, anakaw. Haan nga rodan. Ito ya kong tag-business Auntie, adapin mintas si balayo Pinadakal yung matan, iti uray lang Ay, Wayne, balasang ka. Kapakakit-kitaan ni Saynay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wayne. Ano trabaho ni Insan Saynay ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni Insan ni Jay? Saan? Kibor jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kas Jay. Ha? Dakal siguro ti sweldo na idi. Iso nakaurno nga dagos. Ay, wala miya. Nagbiit nga ro na nakaurnong jay anakaw. Naimpud nga may. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makakaapal mo ti kasinsin ko. Ay, kahit agsalo kag kamay ngamin amiya. No, kaya mau de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaan mo pautangan nak ni Insan Seni. Tay karigatak ti manggod eja balasiw taaw. Gay na! Ado, ti paggastusan na itami yan. Ay, tapno di mo magkungkuna. Madasam lata at mapanumutang kan ni Insan mo. Para ang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak ti kwartak. Ag-business ak ngamin, kan gumatanga ka itilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mo. Bigla mo tabi maktangkan. Kad talaga nga kasta, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalay nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak. Nagbambanugak tayo dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka ti amuyo kat pinidpidot ko lang ti kwarta ija abroad. Ay, han nga agpaiso deta. Ha? Ni ala, saan mo na Insan? Taamok mo tirigat ti trabaho ija abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pay kumata maawatan yun niya. Tani, talagang ada pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasinsin. Okay lang, kasinsin. Mga panog mo niyang dalos dito'y balay. Nanang, apay nga kaslan napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan ako. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan ak mo'y tanakaw. O sige, ala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay ako. Marigata na ka talaga. Kumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Ang kumat ngamin nga masangot ang linis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ija tsindaan. Duwa nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kano kaskas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Ay, sino kay ti alaen ta katulaw? Kat agbirok tayo Siya kuman ante. Ngam agap aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang ka. Bagaan nagtaw no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho. Why? No, kayat na ti agkatulaw. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpot may idikalman. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, diti kamin lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko?
Ta nagrigat mo ti biyag ijay. Narigat ti biyag mi dito yung narigrigat man mo ti ijayan. Ay, katusto Ta nagsubli kayon dito eh. Nag-aawid mo tin ni insan ko asini. Nag-forgoodin. Ay, wanan niya. Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo to na nag-for good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-applyak pa'y laang. Kaya't kumuti agabroad, barang makaurnunga. Ay, katala good luck kan ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apag iso! Agsapsapol da zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti trabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't ni Jaseni Pimintas at talagang tibiyag na. Wan, bigmak nang idi nag-abroad. Nakaurnong mo't adagos idi nag-abroad si Kam. Dakal siguro ti sweldo na di pagilya na nagkapuan na. Wan siguro Malangarot, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasak. Ada ngamin samsambutak, friend. Kasaritam ton di kasinsin ko. O sige, mapanak to'y di balayda, friend. Ala, si kadaytan, Ela. Wi, apa nga nagkutong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan Zeni. Ay sus, nakiasawa kamot ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo tan nga si kadeta. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na Zeni. Kasano ngay, kayat mo nagkatulong ito'y balay. No kayat mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak ngamin mabalinti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklaangan no kasapulam taglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige. Mabalin mat kay dita. Kabalan pa mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige. Ayaban nakto nga rod, friend. Umayak paglaba. Kat umaya ka no bigatan na. Ikat mo na. Sa paag ti umay, Zeni. Pakilabam man da ito'y kurtina ken ap ti kama ken pikpigad, Ela. Ay, wala na. Isublat ko alabaan no madamdama. Palpasak pa na gito'y badoyo ken ni Zeni. Ay, Ela. Pakilabam man da ito'y, nagito underwear ko nga naurnong. Idisukit to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zeni. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zeni. Awan problema. Ngam doon jak malpasit mabalin siguro agsubli akin tun bigatan niya. Ay, hana. Palpasan mo ta. Talangan nga duwa nga aldaw kay dinti bayada kanya. Hana. Isong ay lapas mo amin nga trabaho tadta, Ela. Dito titangdan ni Ela nanang. Yang kayo ito din. 350 na ang anak ko. Nagadumo dyan linabaan na. Kan nag-overtime pa'y. Ay na, agbibisin iti kwarta day jay. Baka tadtala ang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta ha? So sigurado nga kayat na maragsakan kit di Sige. Alang nga raw, anak ko. Nay, narabyan ka manay na naggapo dita balay da sa inay. Ela, balasang ka. Wen nga rod tata, ado nga mintili na baak. Gan nagdalusak pay. Gan nagluto akiti pang rabyanda. Sana bali dan sa amat bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, mano ay ti itangtang danlaken ka. 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na di aka anakak. Ngam kastalang ti itangdan nakin ka. Sana bale, makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agaway.
Ay, awan na. Malugi ka, balasang ka. Saan ang tata? Kababainat. Kan may sa? Ipagpagapok ngamin iti panaggayim mi kini Zenny, tata. Aggayim kami ngamin idi agkaadalan kami pailaeng. Ay, awan. Maday kar aramiden ika anak ka. Imbis am asyan ken ka. Saan ta kasla iroromen na ka balasang ka. Adda akon, Zenny. Pasensya kan atan ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko iji balay itay. Anya matata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo ha. Ha? Sige, sumrakan. Paspasam ti agunay. Kantarimaan ng matagdalos ha. Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan ng mata. Isimpam amin nga may simpa. Punasam ti tawa, kanamin nga sirsirok ti lababo, kama, punasam amin nga tugtugaw. Uwan Zenny, matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma, tamapan kanto ija palengke, tulungan nakagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa, agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitatan. Taag sa balin ta estado ti biyag ta ela. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagyem kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibagam tuman kaninsan mo, Zenny. Jack pa'y lama ka umay balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan sagpaminsan kan samot ta na mapanadya balay da, friend. Samot ta na saya at itrato dakin ka. At ang amin nadamag ko kahit. Basit ka no iti datang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basit itid na atangdan ko. Nauyong sapay ka no ni Zenny Kingkat. Ay na, pasensya ka nagpaliw nga min ti ugali da iti bimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Iso asag paminsanak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay dihan lang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gimuran sabit tinjay gayim mo. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. Tumagipit dahi baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Wading ito kasi ni nga maudin ay hawag ko na ito ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanatala ng dasal na ikulang kaya na iti kwarta anay idukukin ka. Anya? Uy, apay nga min nga hangkang nga nag-ananad. Ay lading ito kasi ni impos na pa yan nagitiladawan tayo ti social media. Anya? Ala, apay ngay. Kasano da ito yan ngay? Kababainan Kati may sapay paparin ko. Kaya't naasublyen nagitin inted ko ken ka akwarta. Anya? No kasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado akwartam? Inted amin ti sugar daddy. Uwen nanang. Mababain ako na yan. Inwaras matan di asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababae na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang. Nasisira pa kiti kwarta dahi di nga lakay. Nabuandan dito lugar tayo ti amin, anak ko. Nagaraw na. Ano, sama ti machismis.
Di ka mo ngamin nagananag anak ko. Agbababawi ak nga ron na nang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko. Ni, kunak na kasi nung masabat ko nga naka-uniform itibado ti maestra. Si kamat gayam data ila. Papanam, apa nga kas na tibadum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko ididiti lugar tayo. Iti sakbayan na ki asawa, nakalpasak iti panagadal ko. Iso na lang, ta saan nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawat akmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensya kan Jack pa'y umay makalabay di balayo. Haan akon nga agbalaba ta awanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Jack la yung pagarup nga nakalpas kamat gayam iti iskwelam. When friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwaragawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya jay kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ini. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumot siguron tinapasamak kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas sino nga nang ibaon-baon kanyam idingam tadta. Nabalik ta dan tilubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ela. Ala, awan kanyak dayjay. Alakat nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend. Barang anda maitulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ela Nagsingpot ka nga gayam. Kasta pinanawa mo ti pag-abangan nyo nga apartment ija syudad, Mildred. Wan manong Romeo. Awan mat ngaminan kadwak ijay. Tanak ti asawan di anak ko akad kadwak ijay. Inyawi din ti asawa na ijay lugar da. Agluto-luto ak iti merienda. Ta isursur ko iti balbalay. Tapno adamot pagsapulak Ay ketala, makamuka ading kau. Talo tayo nga runay, nga kakabalay dito yung family house tayo. Ta agpapana tayo, mat nga awan asawa na. Agkakabala tayo nga rodmanan ama ng Mildred. Agyaman nak no kayat dak akabalay Hilda, manong Romeo. Awan problema kanya. Mayat kay di atap no adakad kadwa me ni manong Romeo. Wait, tangay ba kami ka ni Hilda? Balo kamay. Agkakabalay tayo, tapno naragragsa. Mailiwak mutlaang kada kayo akakabsat ko. Iso na panunot kunti agawid dito'y probinsya. Gumatangak man. Anya kay Jay? Nana Mildred! Nagawid kayo mat kayam! Nakabakasyon kayo mat! Agyanak dito yan, Dora, balasang ko. Pimanaw ako ni Jay pag-abangan mi. Tawan mo't kadwak ijayon. Inyawi doon Jay manugang ko Jay anak ko ijay lugar da. Ay, kasta aya! Kat anyat gatangan nyo nga Sabon man na paglaba, balasang ko. Anya sabon nana? Kumpormiditan. Basta aglabutab. Sige, mabitlaan nga ron. Ay kat, nasaya tata na panunot yung tag naidman nandito yung lugar tayo. Ganitap no adda kadwa nagitidwa aba kakakabsat yung dita balayda. Ay, atuhin ti sabon nana. Ay, agyamanak. Adto'y matibayad ko, balasang ko. Agpapada kayo ng awan asawa na kadatatarmiyo ka nana Hilda.
Tanabalo kayo manang. Kat agpadamot abaak dagiti kakabsat yo. Wen nga rod Napintas kay mo latanana. Ah, Lagi kay mo bumakbak. thank you, balasang ko. Sa anak mo't nga may nakomportable, no agbali na kalusyang. Iso a baby face kayo lata. Tanasi kaso kayo itibagiyo na na Mildred. Agyaman na balasang ko. Mabalin niyo pa iti makiasawa no kaya yo. Ay narigat ti agsao iti patapos, Dora. Iso ajak pa'y lamasumbatan day taan na ibagam. Naglukmag kamot una yun, Hilda. Binaybay amot ti bagimon. Ay na. Nag-imasamat nga ron ti mangan manang. Ay naading ko, agdayet ka, tagpakutong ka. Narigat ti agsakit, Hilda. Di kan sapay exercise. Saan ata agdait mat nga ron ti pagsapulak. Nakatugawak latan iti makinak nga agdadait. Dagito lang dapan ko ate make exercise. Di naklatultuladan. Binigat nga agjagjaging hak. Iso akanayon ti panaglingat ko. Kanayon pa iti panagsumbak. Ang awan mo't sumba dito'y lugar tayo. Kasi no kumamat ti mayat nga agsumba ito ngay. Tumaktak dahil iti trabaho. Kasapulan tayo nga rod ti ag-exercise ading ko. Hanan, bakbakatan tayo matlaangan. Rumwarak pa'y Hilda. Kita man no bagay ko matlaang to'y bagi pants ko. Ni, anya nga bagi pants, manang? Ay, awan, talaga na udi kan iti uso ita, Hilda. Isun sa adi ka makaas-asawa, tawan amom kadagiti uso ita. Kasto iti bagbagada a bagi pants, nalawlaw a pantalon. Anya matdata nga pantalon ngay, madmadi. Malamente sa kadita Nalaka nga sumrak ti angin. Di mo amuti mayat. Kan may sa kastamat te pantalon dang ija teenager. Pang teenager lang ti kastama nang. Ay naading ko, mabalin oray bakit. Basta amom ti mangdala. O, bagbagay ko, tanalaingak ngagdala. Iso nga ado ti agar-arom kanyak. Nga oray balo tanalaingak nga agporma. Iso asika, tuladen na no kayat mo ti makaasawa. Nakadwa akon iti asawa. Ngamsi ka, awan pa'y uray maysa. Uray hanak nga agasasawa awan na sakit nga bakrang ko. Oo, nga ta. Imposible Madlaw mo't makaasawa kan. Ang mabain ka lamang ibaga. Ang no kayat mo. Ibingayan ka kadagiti agar-aram kanyak. Haanan, bagim isuda aminan manang. Ay, Manong Romeo, talaga ka di nga napinpintas ni Manang Mildred ng siya? Ay, apay kasta ti damdamagam, Hilda. Basta sumbata man ti damdamagak Manong. Talaga ka di nga napimpintas ni Manang Mildred ng siya? Agduma ti pintasyo ading ko. Saan kailangan agkaruprupa? Datakano ti agkaruprupa. Anya? Hanumat man nga ipilit nga karupropa ta Manong? Saan ka ibagang matikasta? Ay katisobot nga mintiyag pa'y swading ko. Dahil di tataang ti imalaan ta. Kat nimot nanang ti imalaan ni Mildred. Apay nga rod ngay nga ad-ado ti ag-araram ka ni Manang. Siya kat awampay mailawan nga ag-aram. Sipud balasang ni Manang Mildred, adun dagi di ag-araram kanya na idi. Ingga natadtangan na balon iti namin duwa, adala tag-aram. Iso nga kunak nga napinpinta samat ngam siya. Nalaing lang amin nga agdala ni Manang mo, Hilda. Ken mayat ti pamaginata akon kontrolan na ti kankanan na. Sikamot nga min kat nagrawit ka. Kanem amin na kayat mo akadan isuan nakaluklukmig ka. Uray hanak nga sumiksin o agsaraaw matityan ko. Hanak nga nairwam. Di nga min kayat datutyan ko kat mapuno nga kanayon. Hanak nga kayat nga mabakante. Iso nga baybay amon deta dayet.
Laimbaga oras mao, Hilda. Ada ka day ni Manang Mao. Apay ni manang ko, manong sa ero. Ha? Sa iraw tinagan ka o sana sa iraw. Si kakit di mo't, Hilda. Parehas mo't lang dayta. Sa ero kan sa ero kat agpada. Anya tibagam ka ni manang ko aya. Ay, umay ko kumamanin armen ah. Ay, nasakit ti ulo na. Hana nga kaya ti mang-entertain iti tao. Baliwam ti umay. Nya. Sumrag ka, Sayro. Ah. Nay, Ay, bimangon mat gayaman. Sige, sumra ka nga rudan, manong sa ero. nagseksi ka talaga, Mildred. Magbagay mo ulit nakiting a short pant mo. Nagpudaw ka. Thank you, Sayro. Kaano nga ron nga klunan na ngay. Nabayag mo't basitay nga gar-ari makin ka. Saan pa'y nga ita, Sayro? Narigat ang dardarasudos. Di mon ibay-bayag atanay. Mapmapanan titawain. Bakit kan lakaitaan? Sambutan ta ti agkasar. Ha? Sigurado ka nga ikasarnak no bilang aklunan ka, Sayro. Ay, why? Ay, sus. No, anya ti imbagak aramidag. Sa anak nga glaslas daw. Jak pa'y mat nakasagana, Sayro. Ikanak pa'y iti panawin amang panunot iti dayta, ah? Ngam no di ka makauray, nawaya ka sumapol iti sabaling armam. Ay, isaan? Jak sumapaw iti sa balay. Taasi ka lang tinangriing. Itinabayagan anak at turog ariknak nga agayat manan. Pol. San man? Agpaisaw ti ibagbagak, Mildred. Anya, magdato nga kaldero nga agte, nagpailang. Ay, agong ungot samat ti gapsat mau. Kasta na day tano at da umay agarom kanyak, Sayro. Ay, ay sa bagay. Uy, nalaw ko na ita. Nakamisot na ka na yung umayak diti balayaw. Bye-bye, Di mo panpansinin. Gagangay na, tabakit nga minabalasan. Nalaka nga agong unget. O ilaw, sa gabing madilim, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ne, asino di agkan-kanta igtarwar? Imposible nga agkaruling dahi takat nalpas matante December. Kan o ilaw mat ya kansyon na. Ay, kita man itari daw, kati. Ne mat gayam tede nga kalugaran mi data. Oy tede, apa nga kan-kanta kay ta? Ay, naimbang nga oras mo, Nana Hilda. Haranaag ko man ni Manang mo. Ay, ni manang kumanan? Ada ka din ni Manang mo, Nana Hilda? Ay awan, siyak te adlay to'y balay me. Ang oray awan ni manang kwakat, agkanta kalata. Ay, kunak no adda. O sige, baliwag to nga ron ti umay, Nana. Kat agkanta kalata at adenggag mango. Ada akmat nga agdengag. Sige pagbigyan ka, Nana. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ni, anyat katawa nga didi. Ay, kwa. Ay, pasutikan ta na ita pa nagkatawak, Nana. Tawanan mo ang iyong problema. Nagloko dato nga taon. Taday nga kuha nagmayat ti kansyon na. Ngam ide nag-request akman maditi kansyonan. Apay, adapay plano maya makiasawa, Mildred. Kumpurmi amanong. Kasla maaw-awisak nga ron manen ang makiasawa. Nakasano. Nagaduda moten nga kursunada kanyak.
Kasanaw kat papintas kamot ngamin na papintas. Nagkikiting pa yun nagiti isusuot mo. Pasensyakan ka bagis ngam silang akitaan. Bado ngamin ti teenager nagiti isusuot mo. Kat na bumakit kan. Saanan nga agmatch iti edad mo nagiti kawas mo. Oray, tasaan mo't amadlaw nasurok 50 ti taon ko. Adun to pa'y ti mangibagbaga akasla nasurok la kano 30 ti taon ko. Kahit mamati ka ba? Katwan taibagbaga da nga rod. Saan nga amin na mangig mo apamadayaw na kin kakatagpaisaw? Taadon na iti bulilikong at tao ita. Saan mo't siguro, Manong? Nay, kita ang mga no mailawan ka. Di ka madanagan, Manong. Awan pa'y ti aklunag kadakwada. Tapno armundak lakta. Nagmayat ngamin tirik na ti maaram kat. Makapakilig. Nana Hilda, umay ko alaan ng tiimpadait ko abado kada kayo. Ay, sige, apag iso nalpas aminan Erika. Nasaya at ngarod, Nana. Sa balimot man ang tilugan mo. Kan ay na, talaga nga naglaing ka na ag-drive, Insurunak ngamin nila kay ko, Nana. Ay, isurunak man mat nga agmaneho. Sa mundo ipabulod da talugan mo kanyak. Gatangin nyo langin, For sale day ta, Nana. Tagumatang kami iti sa bali. Tay dakdakkel ti alaan ni. Nanginansa magdayta. Saan? Nalakalaang. Ta saan mo't akabarwan ang modelo. Kun mabalin ti hulugan. Oh? Ay, mayat nga ro ano kasta. Alain yun, Nana. Taagsuro kayong agmaneho. Agsapol kayo iti pagpasuruan nyong. Agpaisum hulugan data. Wala na. Awan problema. Sige nga Rod, alakon. Ngam di mo ibagbagay ti sa bali nga hulugan anya. Ibagam nga in cash ko. Ay, katwan, Nana. Nay, naimbagman tadaing gatang mo itilugan, Hilda. One man, Manong. Ay, di ba amom ta ag-drive? Kitway, nabayag mo na driver akiday. Isurunak man nga Rod, Manong. Uray tangdanan ka. Ay kitway, lay talaga yam. Nalaing kamat gayam nga agisuro, Manong. Nakasuro adagos ni Hilda nga agmaneho. Wain, automatic matilugan na. Nalakala amasuraw. Isurunak tuman mo't, Manong. Ay, gumatang ka matitilugan mo nga pagsuruha, Mama Nang. Ha? An mo nga bulbulo dan tilugan ko, tapang personal ko dayjay. Ha? Ay, may Manong sa erote malabasak. Isabdang ko tilugan. Manong sa ero, papanam! Ay, kamat galang dahil ta Hilda. Ang dami tilugan na. Wala, ginatang ko. In cash ko. Umaya ka na lumugan. Papanam nga menaya. Ay, ikwa. Anak ko hindi balayaw. Pasyaramanan ni Manang ko. Ay, ikwa. Umayak ko maambaki kape. Sige, umaya ka nga ro din. Aglugan kan. Ay, nagpintas kamit tan Mildred. Kadigdigos mon sapay. Wala. Takababain mo't no adamang sarong karkanyak no naang dotakit din. Ang naklaatak at talaga kanya aling mo. Hilda. Dadamit lugan nan kahit amo na pa yan kag manehaw. Kasla pimintas mertan hindi adalugan na. Ha? Mabit lang Mildred Inak man tulungan biit ni Hilda nga agwasing itilugan na. Padumot gayam ti kortam, Nana Hilda. Kilat mo na bimbak nang ka. Wana, jak nga may nagparparamag. Ngam mangirwarak manan itilugang ko no next month. Agasam man. Simambakan sa iti panagdadait mo Medyo. Akat papanam ngay. Inakman agmarket, di. Ay, makilugan akman, Hilda.
Ni, apay nga Hilda, kung kunamla ang kanya. Eh, nagpintas ka ngamin, Hilda. Ah, ay, imbag man tanadlaw monday ta. Wan nga raw. Saan ngamin unay amadlaw, idi ti kinapintas mo. Idi awan pa'y lugan mo. Ha? Ngam itataadan lugan mo. Kasla rimwaran ti kinapintas mo. Apaya malmalday ka, Mildred. Kasano, kat inagaw mo ni Hilda dagiti sutor ko. Ay na, agararami ka mati istorya nga manang Mildred nga. Kat agpay sumat, ginargarim ida, iso asikan ter armenda. Han ko nga ugali tagag-agaw iti sotor manang. Kat no iso dati mang surot-surot kanya. Itartarayak to pa iso da. Imposible Kat no iluglugan mo ida kanayon. Kat makilugan da gayam, di ilugan ko. Kat pasensya kan agbawing dan kanyak. Awan mabalin ko manang. Nala, di kaya gapat. Kababain kayo, no? Dagitalat pagapapaan niyaw. Mabakit kayo. At dapay ativ yung nga ubingan iti kastangar aramidon niyaw. Baybayan yung nga minan na kita sutor dita. Di yun ang panunutan ti may papan iti lalakay. Dikit di panunutan niyo. Kat no sardinon to, ti pakaitan naman niyo, tababakit kayon. Anya nga Hilda. Paklunan ako na. Ay, kwa. Sige man langan. Wanan, I love you to, Teddy. Oh, agyang marak Hilda. Kunak no awan namnamak. No da kwartam dita. Agkasartakit din. Apa yang kwartak ngay? Namumot nga awan kwartak. Iso asikapay lang ti aggastos. Sige, makitan to, Teddy. Kano nga yasong batam ti daton ko nga ayat, Hilda. Tano awan namnamak, agsubli aklangan kanimanang mo a Mildred. Ay, kwa. Sige, aklonan kan. Ha? Talaga? When I love you to. Oh, thank you, Hilda. Ay na. Agsinsin na ron no ti text na ito duwa nga boyfriend ko. Mayat gayam Uray last trip nga kunada. Ngam na igulpe mati duwa. Kastoy gayam tirek na tada inspirasyon na. Kasla nga makurkuryente nga kanayon ti barokong. Nagmayat! Agrom ka na, tata sa iraw. Kanayunan mo ti makilugan iti lugan ni Hilda. Katlo si kasi makakada, makiluglugan kan kwa na. Danunam pa ijibalay, danok pa. Una, ta arkila ag amapan agpalingkay. Imposible Agraraman ka mag. Pangalam kumangay ti kwartam, pagarkilam. Agpalpalibri ka kindi Sika di mo ipulagid ti aramid mo. Basta sarding amaw, sarsarungkaran ni Hilda, tay naklon na kaon. Agayan ayat kamain. Agraraman ka matalaklakayan. Kat no sakti inaklon na. Hanan ka. Apay nga agsipat ka ngay. Dahito Ay, imay. ay, nahusto na itan, Teddy! Sairo! Apay nga aglaban kayo? Di mo agayan ayat tan Hilda. Ngam apay nga entertain ang pailang dahito a tao. Ay, kwa! Lukas ta. Dua kamay nga inaklon mo, Hilda. Ay, kwa! Sumungbat ka. Dua kamay nga inaklon mo. Ay, ita kayon! Awan kayat ko kada kayo! Delikado. Baka siyak ti lubu banda no ibagak tagpay so. Kabut-butang magdagit ang aduwa. Mariol lang, adda nga tabakan ti asilid apapaabangan di kabagis mo ita. Ay, diyak ka mo, amari ko reng. Kasla na sa una idi nga dadwa kwarto bakante. Diyak lamo no naalan wano sampay. Pakidamag muntuman, maray. Tagsapsapol di kagsako. Sige, Mare. Ngam no adawayam, mapantaki idi jay balay na na. Kuyugan ka. Sige man nga rod, kumaray. Asino ti agabang manang ulang.
Kabsat ka no ni Mari Kuring, kabagis. Wan pare, tay lalaki akabsat ko. Tagtrabaho ngamin dito'y ili. Katawan pagyanan na. Awan met ngamin space ijay palay. Tanagbasit ka nga road. Sino akabsat mo, Kuray? Ni sinyaw nga artay? Ah, wan. Ngam saanan nga artek ita. Tanagbalbali wan. Manipod nagsakit. Insardeng nanti bisyo na nga arak. Trabaho latan ti ayan ti atensyon na ita. Apay, saan na nangasawa? Saanan. Takderan na siguro ati agbaba aklatan. Ang damot ka di bakante ado akwarto Alaan lang di may sa akwartaw. Basta jak kayat ti artek ngagbalay na burdar. Kan jak kayat ti bisita a burdar ta maringringa. Jak kayat ti naariwawa. Wan inso, ibagak to day takon kwa na. Di, ada pa'y may sasili da pa kantya pa ba nga minsaw. Wala manang. Ang sigurado ang maalan tumutla dagos na jay. Ta adaw tagbiraw iti pagabangan dito ilay. Wana, napaspa sa maabangan dagiti papaabang mo ta ada dito ilay. Ado, tagsapol iti pagabangan dito. Naimbaglakit din ata saan mo ngayon lako na ito ide. Dakal magayam ti pakairanudan. Wala. Mayat gayam tagpaabang. Ta kaslaka mo lagpimpinsyunan iti binulan. Wala, pudno na ita anak ko na inso. Tao po! Tao po! Nay, ada tao. Sino nga taday ta? Nagpintasang babae. Nagsiksay. Anya na jay adeng? Mabalintag dama, tata? Ay uwan Anya ka di jay adeng? Dito nga mintin tududang ayan tagpapaabang. Agpapaabang kayo iti balay? Ay, kwarto lang ti ipapaabang ko adeng. Saan abuo abalay? Ay, uwan, tata. Uray kwarto lang. May sakmo nga gabang. Ala, o may kat ay pakitak ti bakante asilig. May salaangan jay bakante. Ngamnay, kumunti kusina kan CR. Now, kayat mo Uwan, tata. Awan problema. Kayat ko, tanabayagin nga ang sapsapulak iti pagabangag. Ngam awan mo't masapulak. Napuno amin. Naimbagkayam at bakante dito Yan lang arap. O may kat nakitam ti bakante asilig. Adeng. Na mga rabi ading ema. Nang rabi kakadain. Saan pa'y nga rod, tata? Ay, apagiso nga raw. Nang yugak iti sidaan. Nagadungamin ti linutaw. Sayang no jak maibaws. Ala, agyaman ak nga rod, tata. Kung kayam aday. Madamag kumanlaeng. Manutawan maun. 22, tata. At naka din nobyom. Ha? Ay, awan pa'y. Ay, aya. May mayak met lang ti single akanayaw. Daawan sakit ti ulaw. Saan ka day? Ha? Problema lang. Ti ipaay lang ita boyfriend. Lukwan ta ka laang ading. Manmanong tinapod no alalaki ita. Mabilbilang laangan. Ano, awan sapay kidin Nadaman na batbati loyal alalaki ita panawain. Dagitay kaskanyak alalakaya. Ha? Ala mo to'y ipadigok asida adeng. Tapno makapangan ka. At ka di inapoy mau. Tano awan, inak mga lataykan ka. Ay, saan nun, tata? Nagluto akitiin na po Enso! Ayaw umayaman! Anda, di kusina manan. Kung ganito, tanay. Yan ang panaman. Nay, nagsapa ka mo ngaglut-lutaw ka ba, guys?
Nagadu matalutlot wa masida maw. May bus mo na ita. Linayo na kun atap no mairanod mo nagiti borders ka o manang. Na. Nagsaya atan. Nagswerte mo dagita borders maun. Kay laklak amam gayam ida iti si Danda. Wala. Kasto iti pagwadan ngagpapaabang manang. Kaslak kapamilyak ngamin idan. Iso nga ilaklak amak iti si Danda no kasto yung agluto ak. Ay kamayata nga round. Ngam kita mata amangan no agramda. Amangan no masadot dan nga agluto no kanayon nga ikam ida iti si Danda. Saan? Maday tagim imot manang. No lalaki day, apay din ajak mangiranaw. Awa na. Ngam, agoray ka. Taga ano di napinta sa border mo? Taga kabangibang kano nga ilay. Indestino tibus na ditaw. Isa nagsapol iti pagabangan na. Anya trabaho na nga eh. Pagtagilakwan mo titi cellphone jay ayan na. Ita lang amin nga danagabang abalasang dito'y balay mo. Iso amay kawa. Pasaray babakit kan lalakay tagababang dito ide. Wala. Mayan gayang ti ubing aborder mana. Ha? Anyat kaya mo asawan? Presko gayam itirik na kin mata. No ubing kin napintas ti border manang. Amom adeng, nagpintas ka man. Makapasalibu kag rik na ti kinalapsat mo. Didak nang pasablugan, tata. Aman, talaga nagpintas ka adeng. Ewan, already ka nagbayad iti abang mo itaabulan. Ha? Angam, apay nga tata? Ilibre ti makabulan nga abang mo. Ay na, nagsayaatan. Nagsingpot kagayam alakay. Manmanutikas kan kang agpapaabang. No korsonadak ngamin ti agab-abang, ilibre kiti makabulan ti abang na. Anya? Ang no kayatan nak, libre akanayo na, hindi pa nagnaid mo, kiti balay ka. Sigurado ka? Way, wanya, kayat nak, ade. Agkatunan na. Sayang ti libre nga habang ko. Ha? Oo, medyo claim pagaraw. Adamot gayang pa naggustom kanyak, Emma. Ano, kaslak na tumay tayab, iti nakaro aragsak ka. Ay, no kasta, dataan. No kayat mo, agkasartan. Saan pa'y mo't Agjuwa tapay laeng. Tapagam-amuan tayo titunggal maysa. Nay, anyat kukuam nito abay tiri daw ni Emma, sikati na. Ay good, agtugtugaw agpapaangin. Nagadaw ti mabalin mo apagpaanginan, dito pa'y bataw, tiri daw ni Emma. Ikatagtaw na ito tugaw dito. Ay good, sigud might nga tatugaw dito, apag-ismis na bayan niya borders mo. Yakar kong na tatugaw. Alala, tumatdir ka. Di batog tiri daw ti silid mo, ti pangikak iti dayta. Tulungan nakta, bagkatin ta dayta. Pudno aya, jay nadamag ko, tinong ading ko. Ilaklak aman na kayo kanon ni Inso iti sida inyo a borders na. Dahil paborito na aborder na ating ikan naman ang. Anya, apay, ada paborito na ay a border na. Ada, dahil napintas abalasang aborder na. Ang nusyak alakayan, kantay na abambakit aborder na, di na pagan anaw. Anya, Kurso na adaran sa ngamin na niya abalasang. So akanayon na apadikuan. Apay no umakar kalangan iti pagnaidan, Emma. Umay ka ni silid kaw. Uray ta nalawa di silid kaw. Ay, saan
Anyalat sa undag iti tattaon ngay. Ikatanya ko ma. Sana bali at agayan ayat tamutay. Diyak kaya't amaamuanda inso. Sigurado a panunutan da arupat kwarta Sigurado nga ibagada aga puta sikat aking balay iti pagababangak. Iso nagkinaawatan ta. Awan bibiyang nakadata. Tinapatag akin inayat ta. Basta dituyak lata kwarto kun inso. Ilimot ta pailaang ti relasyon ta. Awan kumaa ti pangibagbagaan ta anya. Ibain naksamat ano biyang. Sana kasta. Maawatan na kumamot inso. Diyak namin kaya't apagpestaan data dagiti nagatel ti dila na. Kaya't ko tinauli magkapanagbiag. Manang ulang, at nobya ka. Ha? Nobya? Asino tinobyam? Ni Emma, jay napintas kan sexy aborder ka. Aniya? At danton napintas nga ipagmamanan. Ikasar kun to na jay. Hanggang saan pa nga ita? Ay, naimbag man ta kinayat nakakanagubing dayjay. Ikat siyempre orela kayan to'y kabsat mao. Napingsa pala ti karismana. Ay, kabagis. Kat pagabangam pa'y. Saan Libre rin ti abang na. Tanobyak kat nga runay. Ang amnay. Di mo pala ibagbagay ti sabali Ta saan akayat ni Emma ti machismis manang. Sigurado nga main nga adumanan ti may baga ti tao. No maamuan lang nga ubeng kan napintas ti nobya. Adu nga men tinaapal at tao. Umayak man. Tao po. Nay, ang tao. Ha? Nagpintas mo't babae. Sino ka tatay ta? Anya dahil adeng. Naimbag nga orasyo, tata. Agpapaabang kayo kano. Pudno ka di. Ha? Ay, uwan adeng. Apay, agabang ka. Wan ko mga tata. No adapay bakante, Ha? Kwa? Sayang. Napunumot tayo. Kwa gayam. Pumanaw gayam tayo may sa aborder ko iti mabiit. Ha? Kasta ka di? Mabalinti ang pa-reserve. Una. Sige. I-reserve ko para kin ka. Kun ibatim ti sipi number mo. No mateksan, no maawagan ka, no nakapanawan ti may sa aborder ka. O sige, tata. Mangteda kong iti down payment ko. Tapno sigurado asyak ti mga bang iti dayjay. Ay kat makaamu ka lata, aday. Apay nga, papanawan na kong insaw. Magbaybayad ak mo ti abang ko iti binulan. Sa anak mo't ngagpalpal yang agbaybayan. I-renovate ko nga may, hindi kwarto nga ayan mau, tinaw. Alawaag. Apay adakas ta. Ag-renovate ka, may sala kwartaw. Unag nga raw nga i-renovate ti kwartaw nga abangam, ta akin igit na jay. Anyan. Ikanak nga rin, iti makabunan na pawayway. Tagsapulak pa iti sabanya pagabangag paray. Nabayag unayan ta makapulan? Umdasan, di talong aldaw pawayway mau. Basta intun umay alawas, masapo lang mabakantyanan di kwartaw, ta parugyakaw na parinovate. Patat mo ti panang papanaw na ken kakabagis. Uwan nga rin, sapay ng rigat tagsapol iti pagabangan. Anda tayo nakita ka papaabangan na di takarkuba. Nung nagninamag, apartment ngamin. Ay talaga nangin na dagita tapang pamilya ngamin. Kasano nga taday tuyin ngay. Ala, agnaid ka pa'y la ijay balay Ano sampay la ti maturog ijay salas Tawan mo't bakante asilid. Nagbasi mo ngamin jay balay. Uy, awan problema. Pagyaman ang unay kabagis.
Manungay ti abang ko dito tata. Nalakalaeng. Nalakano si ka, ading. Ay, wag. Madamag kumanlaeng. Malasang kapay, wano, adan asawa. Sa anak ngamin nga agaw, awan iti married aborder. Pasi ka single na iti border ka. No, saan abaak? Balo. Kakasta lang iti awatag nga agabang iti balay ka. Ah? Kasta ka di? Ay, kwa, single lakpay tata. Nasayat nga raw. Manutawan maun. 23 tata. Ubing kapay talaga. Anya trabaho nga ay. Waitress iti may sa restaurant tata. Kasta ya. Alaga raw. Panawan kan dito. Tapno may simpamon na iti gamit mo. Wag. Un tata. Ay wag. Anya tayo tinagan mo. Carol tata. Saan lagay marupam tinapintas. Pati pa tinagan mo. Sige. Panawan ka dito yan, Carol. Ulbod na niya nga insok. Minaysanak. Kunara nga iparinubit na di balay na. Isa pinapanaw na. Yung saan mo't kaya? Ang damot kayang pinagnaun na sa bani aborder. Ay, wan garuda. Naamuak daytan kabagis. Kat ubing kan napintas manen da ja border na. Wan nga raw. Sigurado. Arman naman ang dayay. Ha? Tilay bagbagam matinong. Kada pa'y sumay. Nakankadlaw. Andan sapay kiti nagkinaawatan dang itinapintas sa border na. Day agnagan iti Emma. Takanayaw na mapan iti silid na. Mapan na ik-ikan iti kanin na. Anya? Ay kat awan matkit di dakas na tabalasang samot di border na. Awan pakibyangan tayo ditan kabagis. Inakagtrabaho ni Inso. Te kwartak ngay. Kunam ngay kan nakita. Ay, wan kaya man ya. Antaw, Emma. Good for 1 week na itawan. Ay, agyaman nak Inso ha. Ayun, ingkanto alaan di ba dumaan nagsukatam ije silid ko. Lukatam tunatan di silid ko. Jak masangot aglaba. Iso ang laba amton anya. Wait. Indak to alaan no madamdama, honey. Hello, Carol. Apay, awan trabaho mita. Awan tata. Day off ko. Isong aglaba akman. Aya, sige nga raw tagluto akiti sidaan. Ilak aman kan ading. Di kan agluto iti sidaan. Kan uray indapaw, di kan aglutaw ta ilak aman kanya. Ha? Ala. Kababain mo tata. Di kan babay. Da talaga kasto ikaw. Na para burak ka iti border ka. Agyaman nak marud ano kasta tata. Amom ading, nagpintas ka man at talaga. Makapaawis ti kinapintas mo. Ni tata mat. Ayun tata. Mabalin nga intun umay abulan ti abang ko. Nabitin nga min ti sweldo. Anya? Ay, amom Carol. No, kaya tinak. Di mon problemahan ti pag-abang mo. Ha? Anyat kaya Diyosawan tata? Agayatak namin ken ka. Kat no kaya tinak may libre ti panagnaid mo iti balay ka. Ha? O anya, kaya't mo ti kondisyon ka. Libre ti panagnaid mo diti balay ka. Basta kaya tinak. Di ka madalagan. Awan pangibagbagaan tayo ti daytaw. Sikreto talag.
Tamaw nga ibain nak nga agbalin akayan ayat mau ta lakayak ket nga ruday. Oo na. Sige, sikati makaamo, tata. Basta sekreto tangarod, tata. Insaw, ape ang naggapu ka dita silentimay sa border mo. Anya tinaramid mo dita. Ha? Kwa, awan. Nagsarsarita kami laeng manang. Nay, kita mga kabagays, saan samot lamay may sa tinubyam kadagiti border mo. Ang mga nupatitay bakit abalo a border mo kakayan ayam mo. Ha? Ay, saan ba ta? Ikanya agapaw. Nagijila kalaslas bangan na tinobyak, manang. Ha? Kaya't mo asawan dua daano biyam. Ay, kapilitan amanang. Taday, agayat damit nga rod kanyak. Aniya. Lalaki narigat nga trasan na kita bambanag. Diya mo ano, anya tada kanyak. Pag-iin nagawan dakmat nang tinagpipintas ababalasang. Ay, sos delikado na itang araramidam, kabagis. Ay, apay ngaya kasta, nubya ang amin a border mound. May salang, di mo paggigidanan nila, tamangan numadaksan ka. Saan? Anya ko man ti pakadaksak. Kaya't dak nga raw. Pagbigyak ida amanang. Manang, umutangak man iti kwarta. Anya ngay, may busan ka ni ti kwarta. Tauray ladwa tinubyam. Pagabangam ngamin ida tapno da kwartam. Mabainak mo't amanang. Nobyak pagabangak. Ada ayamot kasta. Nan, pautangan nakit dahin ta paggatang ko iti bagas. Mayadak tayo nagbayad di balo a border ka. Ay, diya ka mo kang kainso. Laklakayan ka dag pampanunot. Naulaw ka na talaga. Emma, Carol, apay nga. Pastrekanda kami tagririn ni tayo inso. Ha? Awanan ka itibain, inso. Ulbud ka alaklakayan. Anyat ibagbagayo adwa. Ala, sumrak kayo man pa. Ta amang ano na makakita kan makangag ka na kayo dito. Umay kayo. Aping agsipat ka ngay, Emma. Daytoy mat. Nanay, ikaw, sardingan dakman ang kabilay. Agruam kayo na. Api naggidanda kami kan ni Carol. Ha? Ha? Sumumbat ka. Ano ko, nanay. Kunam asyak lang tinobyam. Ngamdwa kami matgayam kini Emma. Pinaglupon da kami. Kuha. Asino at talaga ti ay ayatem kada kami. Asino ti Pilyam, inso. Chuck wino ni Carol. Kuha. Tangay ni Emma ti muna anobyak. Isulti pilyag Carol ni Emma. Anya? Kastagaya ma. Luguban ka man lalak-lakayanan. Di nagsakayan na. Diyan makagas. Asino ti Pilyam? Siya kwano ni Emma. Sige, si kalangarudan Carol. Si Katipilyag. Di mo nga rin pandagan titingad ko. Abi ngay, katsak mo di mo na pinili, minso. Pasensya kan, Awan Emma. kaya mataktak drama sa uma. Anay ka, anay. Napusin sa singipan ka. Hapi nasubsuban nakbatan, Emma. Talaga luguban ka no, sana siyak ti Pilyam, minso. Siyak ti Pilyam, wano ni Carol. Awanan si Pilyag ka na kayaw. Pumanaw kayo na si Malayka. Anya? Kalpasan ti amin. Kasta lang ti kalakanakan ka ti mang papanaw ka na kami. Ha? Sa anak a pumanaw ditoy. Kat di naksingiran iti abang. Taidarum ka iti rape.
Ha? Uri siya, agdarumak mo't napapanawon nak dito'y inso. Ibagak aginundawayan na. Anya? Susi mo, ato'y inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashi. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Si ka ati pagserbiak ko ma. Saan ka, si ka timang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, Susi mo. Lerma ko malatan. Ah, Ikateman ti ma'am nga awag mo kanya. respeto day takin ka Ma'am Lirma. Basta ikatem ti ma'am nga awag mo kanya. Lerma ko na malatan. Sige, Lirma. Isardeng mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay di hardin. Uy. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka maminin, Susi mo. Ang awang makadwa ni nanang ko iti palay. Oo, di ayabamon dito yung balay. Ibagam taag na eden dito eh. Ah, kababay mit ang Lirma. Sanay. Ay, ni malamagay may. Gawin na ka. Okay. Alaam day to eh. Kagat-gatang ko day taalo para kan ka. Ay na. Ano na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Saan na makasubsubalit ka? Ay na, bay-bay am day ka subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alaam mo. Kan itid mo mat kininanang mo day to eh. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo day ta. Pang babae ta may isa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok day takin ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Madlaw, nga pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad nga min, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakan. Kita, iya. Ang mga numatipin at tirik ng penwan. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklo na naman. Saan yung kadi akaya? Katadakan ka, no asino tipilin, apakin na yatan. No kasta. Kayat yun ni Susi mo para kanya, papang. No iso di kayat mo. Kayat ni Meten iti ina. Antay ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masin tayo, nanang. Ay, kaano la iti gimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ang tiginatang mo. Saan mo ta siya tigimata? Kasi nung araw, ni kadido na. Saan? Ni ngay Lirma. Day amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siya, may ramraman na kay kan na. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantararamitan na kan ka nakaw. Aw? Nataer ka, maya titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mama, di ka ba lang Lirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laang, kaya't mo kaday. Ay na, imposible mo ti pagbagayaw. Dinto mapasamak ti pampanunutin yun, nanang. House! Labayag ka din tinubyang iji abroad, Susi mo. Nasurok mga upat atawon na idayan, Lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa, Anyamat nga itinakitam ijay nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpad siguro. Kan siyempre, nagagad ka nagabro. Lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailigan kwa na? Ay, kaya mailiw mo Nga manya ngay nga raot. Aganos kami, talaga kasta. Ano may saganaan mi, matibuklam minto a pamilya, Lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam.
Ngamin, nakatumpong iti lalaki ang mangipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang mo ti kutsi. Ha? Ma'am! Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo tibagi na kanya ako niyo. Ma'am! Ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay la siguro nga ulaw dahito. Itulog ko. 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, si makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito yung ano mo, abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubi dati balayunan. Wen, ma'am. Ay, pasensyaan yun ti balay may. Talaga abalay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasok ti balayunan na. Ha? Pasiminto tayo. Paikan tayo iti bubi dati atap na. Uy, kay taam ang kaanakan, ang mga masulisok ka. Yang kalimay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Aray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalimay. Nataar ka ngamin, ngay. Ay, sus. Amin na babay ang makakita kan kakat. Sigurado nga akras dia. Dami nubya ka. Adi pa'y lang komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na angkal. Hay, kita makanakan. Mu ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan may sunggar dok ko kung lirma angkal. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta nito na ti ay-ayat ha. Agawi kay ti mabit do na. Wen, sisi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raud. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog subsublit ta brudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tay tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti aggastos. Ha? Apay mo ti paspor? May Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. kanya? Agpaisaw. Wen, basta si kasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanata pa'y diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito yung sopa ti pagidakaw. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Lalawa mo ti kama. Ay, wang. Susi mo. Hindi ka babayin kanya. Ay na. Mariknak matit. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, ayatan ka, Susi. Ay, sus. Amok amabain ka lang agdatong kanya. Ay, kung saan? Natingitay. Namawang magpanagaya ko kung ka. Nagsakit mo tanday tangayong baga. Sorry ah. Anda mo nobya ka. Ni Dona ti ayat ha. Nanamay ti biyag mo iti dinak. Lagi ito. Nakabalan nga lawan ti nobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpagaya man tinubya na. Ang kasar lang. Apay nga rota kasta tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta. Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram ah. Talaga kasta ti aramida, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapol ko. Sana si ka. Ha? Ay, sumarag kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya.
Anya nga hinuthot mga ibagbagang mga Lerma. O may hinuthot ko kang ka. Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Dagiti mo iniintab mo kanya dagita. Jak intad dagita, no di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw, bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarum ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Yabay nga kapilitan Tagdarong mati anak tano di na bayan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan da. Uwan nga ron. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mo't iti udin. Ay, kababayin ti kasyay nga ramit na. Kapilit at ngagsapul tayo iti kasukat ni Susi mo. Kas driver. No, kasta insan, hindi ka nagsubli ti trabaho? Sana eh. Tadi na mapalubusan, doon na nagsubli jayay. Ay, kadwa na insan. Tamangan kiti napikutan na kadya balasang nga mo. Mayaw awanton ni doon na anobya. Sa makidin sa tani mo doon na ti ay ayat eh. Ay wine, mapangkakik di agaplay Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kiti sigod nga mo. Hindi kay, mabanta di balay dahin sang. Well ba, isuri di no. Kasinsin medla ni Susi mo. Iso di mang sukat ka ni Susi mo kas driver. Gino, iso ti anak mo. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamit kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadagiti babakit dayta. Ha? Lerma ko ng latan kanya. Nalawag. Kahit uwan no isote ko na, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo adagos ti bagim kada kami, Gino. Di ka pa maagbabay. Nag-shopping ka mga diha. Anya, tagilatan mo. Sapsapados sa dagita. Uwan pa pang. Itad ko kini Gino. Tarut-rutan di sapatos na. Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya dagita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amagan, no adan to manan di bumagustuhan kan kuana. Kat singiram to manan. Dagiti itad mo. Ha? Ni papang. Tila ibang pagkanan. Awan kas tagsigsigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga kami Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanya. Ha? Agyang anak, ma'am. Lerma ko ng kanya. Di nakawagan iti mampunak mo. Ha? Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyang. Uwan, lerma. Iso na lang, LDR kami. Dayo ti lugar ta. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyang. Nakasagana ka amang i-break kan kuana. Ay, saan, lerma? Diyak kabaylan na sinanti no. Tayo kaya ta. Nasingko nga may. Baknang ka di. Saan? Padak anak ko rapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya. Sana marukot ti ayat, babain ti kwarta, lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka, ha? Kaya't mo tamapantay iti lugar da. At damat lugan nga aramatan ta. Ikaw, kababain, lerma. Di kagbabaing Gino.
Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami? Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay jay lugar tinobya. Anyat aramidin ta dito resort, Lerma. Dum sa agtapay laang. Agpalabas ta itirabi dito. Ha? Ayun gayam. At o. Kabarbaro kan nginginaan arilo. Sing-sing, kan kwentas da gito. Para kem ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kada kita, Lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day taken ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan amo us-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day chay. Uwan? Kukam ton day chay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawit na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, sige Sikat yung makam mo, Lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manon ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaw susarin eh. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko maintad day jay ta sayang. Inla ko na kuma. Uray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiam mo. Adda nga tanagkin na awatan da. Diya mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, di anak ka. Tsaka mo tinasayaan. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am. Alaan kay kumaninang kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema, hindi na ita. Kaya ni Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Pasig da amin nga ulba. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagak akas ta, Lerma. Nagadungayin inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan ta, ma'am Lerma. Bayadam amin dagitin inted ko kan ka. Di ka madanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait. Awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom. Nakaparada iti garahe. Jak inus usar day jay. Ken dagiti kwarta ngayon inted mau. Atoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalistak. Inlistak amin ngayon inted ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Ada mo listak, ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali tilistaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulita, may subli amin kan ka, dagitin inted mo kanya. Iya. Gustong ka pa nagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang asangitan. Tawan mo ti relasyon nyo ka ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin inted ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman kami, kasta ka namin mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kursunada, alalaki. Tapno armen na kalang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isuda ti agdaton kan. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartan. Pagyamanam, tanasing pwede iti nagbalin natin. Saan na kaginundawayan? Papang. Saan nagaputa kursunadam ti lalaki? Ketila mait ited mo kanikwanan. Nga uray saan kayo pa'y langag nubyo. Saan nga amin na lalaki? Ket rupat regalo. Bueno rupat kwarta.
Lag-lagi po mo kumaday tais. Anyat gagara minsan. Insan Elmer. Bumuludak man pa iti 2,000. Bayadak tumitlahay. Ay saos. Sapay imbang kokte kwarta ko ninsa. Ni magasot na ti ada kanya kita. Ala ison ti itid mo kanya kinsan. Buludag pa ilangan niya. Ate insan. Pasensya ka na. Nagdiretso nga ni bangko ti kwarta kahit agururongak para ti panagkasarmay tinubyak. Apay nga na si katyag problema para iti dayta insan. Ha? Parparigatam na ti baging. Padakmot ngamin nga awan trabaho di nobyam. Pudno na pintas. Awan mo trabaho na. Awan na. Maparigat kanto amang biyag iti pamilyam no kasta. Ay talaga kasta at lalaki tagat nga raw insan. Nata ati mang biyag iti agbalinto pamilya ata. Oo. Sa balikan niya insan. Uray saan na anapintas ditan. Basta da trabaho na, ayusain. Ha? Anuam ta napintas? No saan ba't nagsuswildo? Ay awan Maparigat kay ti trabaho no kasta kasinsin. Narigat ti panagbiagitan. Sa masabol nga agbalin tayo awais insan. Okay, bye, mahal. I love you. Adaman makilkiligan ako nak. Apay, papanan nyo manan itinobyom. Umay nakanusukunan, Mia. Ay na, mapan kami mga iji restaurant. Okay. Kumusta nga iti ang boyfriend na agwa mo? Ay, mayat nagragsaksi ka. Feeling ko kan siya kon ti kapintasan na babae di tirabaw ti daga. Ngamin, guwapo di nagbalin a nobyo. Nga, ibagam man ti agpaiso kanya, friend. So ka diya talaga ti nagharem. Wano si ka? Anyamot di ta sa lusod mo, Mia. Siyempre, iso Ay, pasensya kan, Ellen. Ang madamag ko lang Ay, di ka ko mamasaksakitan, Ang kasla imposible nga nga armin na tikasken ka. Ay na, amo kunti kayat mo asawan, Mia. Gaputaan dayo ang natataar ni Rio ang maidilig iti rupak. Saan na ka may bagay kan kuana, ta saan na ka napintas, kasta ka di. Kwa, friend. No kayat mo ipakita ka amin kan kadagiti conversation me. Tapno mapanagnakam nga iso tinagaram kanya. Ay, saanan, Ellen? Mala, sapay la ko mga road, tamatagi na yun ti kinaragsak yu itinobyom, Ellen. Kasanungay, agawid ta ka din, Rio. Nalpas tamat tan anangan. Wan Ellen, agbayad tapay. Huwag kaya. Limagasot kayam to yun na itugot ko akwartak. Mabali na bumurudak pa iti pangnayon ko. Ta mga no agkurang. Ay, kakwan Adto ti limagasot. Inayon mon. Ay di manak Ellen. Pasensya ka na. Di bale, bayadak to. Ay na, saan? Share ko daytan, Rio. Nagyaman ak nga rod Ang no dasukli na. Itad kumutlakan ka. Ay na, kundi date ka nga mawamot trabaho, Rio. Oray tamang opisina mo't denobyak na nang. Agsusweldo iti binulan. Kat, gaputad da trabaho ti nobyam, awamutan plano ng agsapol iti trabaho. Agtrabaho ka mata, tapno sana nakababay ni Jay nobyam. Imbagak mat ka ni Ellen adya blesak. Ang kinayat nakmatlata. Tas siyempre, guwapo to'y anak yun na nang. Day to'y ta armas ko iti biyag. Jakamukan ka. Kababain ka, iti kasta nga raramidam. Kababain iti pa kay kamangam to. Anyalat sa wundakan kan ngay no jables ka sumango kadakwada. May mayat ko mamalang, ano adama ko na trabaho. Awan nga ro ti mayat na ma-applyan na nang. Sana bale, taaga brudak to. Mangal alak la iti timing. Namin nanon nga imbagam ti kasta. Namin rebunsan.
Ang magpatingga ka malay ti sao-sao. Aksyon na ma. Lumakay kan nga mawampay lat urnong mau. Kasano ngay no mga asawa ka. Anya to sa ramin to nagkasar ka ngay. Oh, sana siya problema iti dayta na ng isuda ah. No asino ti adda trabaho ken kwartana, iso ti aggastos. Nang, agkasar kamin ka ni Rio. Ay saan? Jak kayat da jay ariyo aparaken ka anak ko. Balin kala ada kakaase iti sidom na no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Rio, nanang. Amaw ka naawis kala iti kinatalan na. Sumakas tati ko na. Gam, anyat maalalam iti kinagwapo no sadot met. Kat agbalbaliw to ah. Gumagat to. Nang runa numadaan kamin to iti anak. Ay, aguray pa'y deta kasar-kasar. Ibagbaga kun anak ko. Agtuok kanto no dayjay ariyo ti pakiasawaam kunakmanen. Dapatas kunti kasta. Iso nga amok ti mabali na mapasama. Agsaukay man ako na ako. Kadagpay sumay. Idi sakbay ang nagasawa kami iti amam. Adda idi imuna ang nakalivin ko. Sadot ang lalaki. Gwapo nga agpaisaw. Ang may na nakaginginad titigtignay na. Ultimo mangilaba iti prip na di na pa'y maaramid. Pudno, naanusak idi damo. Ang midyag baybayagay awanan. Malinan akal paryok na dyan. Narigat akabalay ti sadot kunamsa. Basta, ni Rio lang tay ayatak. Iso ti kayat ko apakiasawaan. Awanan ti daduma pa'y. Makamo ka nga rod. Ang pasensya, tadyak kayat nga agkasar kayo. Kasano kami nga ron ang makapagdanangay no diyo kayat nga agkasar kami. Ay, baka mo kayo mo na. Problema yun daytan. Agdin na taratan ah. Nauray saan tapay ang nagkasar, Ellen. Kapilitan ah. Tadimot kayat ni nanang nga agkasar ta. Nakapilpili mo't dadya nga inang. Iparupa na launa ti di na panangayat kanyak nagbali na manugang. Kunamod lang prinsesa kamot nga anak na. Ah, Pasensya kan, Ellen, ha? Ang mading amin tinakam ko itar aramidan ti inang. Kunamod lang asino kamot na nakapintasan. Takas jacket din ti ibagbaga na. Pagan anok kumamot nga agbalin akatugangan ngay. ala. Baybay amo ni nanang. Di mo ni kaskaso. Panunutan takit dino sa dino ti pagnaagdanta. Jak kayat ti adda kabalay na. Jak kayat ti inam akabalay. No kasta, ije balayo ti pagnaagdanta. Saan? Jak matla kayat akabalay ti inak. Tas sa ubot la sa uray jaya kas iti inam. Pagnaagdanta nga rodan ngay. Agabang tan ah. Oray ta damat trabaho. Oray din nalakala ti abangan ta. Tapno saan ta amarigatan. Sige nga rod Rio. Nagyamanak manan ah, Ellen. Ngamin, oray jablesak. Kayat naklata. Uwan, sigud mat nga amok dayta. Taimbak pa kaunamon nga imbaga dayta kanya. Di kanto nga ta maupay kanyak nga oray awan trabaho. Uwan ka di ka madanagan. Agdali na agti panagayat ko kan ka. Kat no addanton anak ta, oray agaw awir tulaan ta aramida mon ah. Baya ama siyak trabaho. Ta para balay kalatan, Rio. Kumusta nga iti ata ka din nana, Ellen? Naragsak amiya. Nasipot mo't la ka di da dya ariyo. Kuun saan la agwapo, nasingpet pa. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta. Ngam may mayat kumamot laeng no agkasar kayon. Tani, agdenden na kayon. Awampay urnong ni Rio, friend. Kan may saan matla kayat di na ka makikasarak kan kuana. Angam na dala kwartami ako, ilimad min ati pa nagkasarmi. No kasta, talaga adi na kayat ni Rio aparakin ka, Ellen? Wen nga rod. Di kidagyaman ta danangayat kanya kakaskin ni Rio. Dandani ako magbaakan kat. Nawan ni Rio ang nagaram kanyak. Rio, agriin ka man. Rio. Apay, Ellen. Bumangon ka mamat. Si kamamot agluto iti pamigatan.
Tapno saan nakamala daw iti trabaho. Kanya ka matan. Dahil talat iririing mo kanya. Ha? Kay imasan ti turog, disturbon nak. Inkaglutan, tayo turog ka pa'y. Masapa pa ya pa nagriing tigas ti nga oras. Ha? Ay, nakakamad gaya man, Helen, bakit? Kapayan niya turasan. Ay na, unay matikas tang aramid mo Rio. Malaman ngam kariring mo pailaan. Napanugak nga rot itay, isa naiturog ko. Ala, samrakan. Anya matan. Anya ko mati pa kabanugam ngay. Napanugak ang nagtugtugaw ang nagbuybuya ah. Makabanug mat kagtugtugaw ka, kunamsa. Ay, diya kamukan ka. Kastamla ka na yunan. Tunggal sumang putak dito'y balay. Kaririing mo. Sigurado, di ka pala nakainaw kan nakaluto. Ay, saan pa ya talaga ah? Tabi si ak itay ngagbuybuya. Ado nga minti binuya ka live aboksing. Kain ka nga rin nagluto ng tanim mabisina kon. Madamdamamat pasit ah, tanay. Kaririing ka. Ang murmurayak pa yung matapasit ah. Oh, Rio, agring ka man. Ay, ada kayo ba't gayam na nga? Unay matikas tang itsura mo na nakaturog dito isupa. Nakalukat to'y dagusyaw. Hinton sinarag da kadagitag tatakaw awanan na. Nakimus kumami na nakagawaan nyo dito. Kasla kalamanti ka maturog. May turog kumatan tinagboya ti live aboksing. Kastalatan taramid mau. Agbuya, maturog, mangan ka nagsikawil. Ay, mayat tibiyag mau. Kasla kasinyorito dito dagusyaw. Anyat gagarayo aya. Apa nga may kayo? Oray kumano mangtad kayo iti kwartayo. Imbis na siya kumati kami ti kwarta. Saan tasi kamat ti dumawat kanyak? Di mo latultuladan di kasinsin mo ani Elmer. Naggagat ngagtrabaho. Pasaray ag overtime pa ngagtrabaho. Tayor urnungan na ti panagkasarday tinubya na. Ido madak kanin San Elmer. Taagduma kami ti prinsipyo ti biyag. Di kay katagyaman, ta nakatumpo nga kiti profesional nga asawa. Saan na marigatan to'y anak yaw ngagtrabaho. Naa! Hey, bumangon ka keditan, tayong kagluton. Tapno no sumang po di asawam ka day talamangan mataramidan nan. Naimimas ti luto na. Sana bale, ta adopay tayo kilaban. Nalalaing di manugang yung agluto ngam siya. Ay, anya matikas ti pagtaanganan. Kada sumangpot ti tao nakawarwara. Naggulo. Di ka pa'y makadalos mo dito'y dagusta. Nagbasit lang arudan, di ka pa'y makaisimpamot, Rio. Di ka agungat ah. Ibagam itinasayaat. Kan di ka man kasla kalaingan nga agsasaw. Ta sigod mo't nga amom, asaan na ka man nagdalos iti balay. Anyat amok di tangay. Kat, kastamlata ka na yunan. Nanya ti ugalim iti baro ka, awawita, maging ka lumakay ka. Di mon baliwan ti kasta nga ugalim. Panunutam kumamot, Rio. Mabambanugak nga gap-gapoy di opisina. Kalpasan na, nagrugit abalay ti sang putak. Ay, mangilngilaw pa dagiti plato asaan na may inawan. Siyak pa'y tagluto. Ultimo aglaba, di mo pa'y maramid. Amang ano ti kayat mo, yalaan ka pa iti katulong mo. Wala, paramidag amin na kita. Basta tangdanan na. Anya, pailaan. Unang, parehas na matlaang no mga laki ti babaunan. Tangdanan matlaang. Isasaklangan at ipangtudam iti itangdan mo. Anya? Ay, nagsakit ti sikat ko ah. Napanuga ka naglaba. Nagrigat naglaba ah. Inakagtrabaho, Rio. Tay tangdan ko ang naglaba. Di mo lipatan nga ibatay. Nagdalusa kita eh. Kinirkirak amin na rugit iti suli. Kan nagluto akpay. Kan sinibugak pa iti barsit ang masitas mo. Aday tati kwarta. Sige, mapanakon. Kanwan gayam. Kita amtuman no niya ti remedyo di tawa di kusina. Naikatsamo di may sa bisagranan. No ka ba ila masukatan ti bisagrana, sukatamon. Ikanak nga roti ti igatan ko iti bisagra ah. Antoy. Kantay tangdan ko amang nyaramid nga eh. Sana kaskari na ti paparamid mo. Sa tangdanan nak ah. Tay sumat lang. No iparamid mo iti sa bali, tangdanan mo't lang.
Agawit ka ka din, Mia. Wen tapa nag-aawid mo tan Ellen. Apay, ada ka di pangawisam kanya? Awan matkit di. Ngam siyak kumati umay pay lang di balayo. Umayak man pay lagis tambay ijay, friend. Agpalabas sakit ti oras si di balayo. Wen urayan nak nga rod, ta isimpak laang jay table ko, wen. Mangrabii ka dito yan, Ellen. Ado ti linuto ni papang amakan. Ala, nakababain, Mia. Agawid ako na madamdama. Di ka kanya agbabain, Ellen. Nabayagan nga kuyong kayo iti anak ko. Babayin ka pa lang. Ala, sige nga rod, tata. O sige, ta agao ako. Ta mangan tayo kit de. No kasta, ni papang mo ti para dalos kan para luto dito balayo, Mia. Wen Ellen, ay na, idi si bibiyag pay day di mamang. Ati wen ani papang nagtrabaho di balay. Mas taawak ngamin. Nagdalos dito nagtibalayo. Tiyan mo kakanda katulong yung amawan mo't kayam. Nasingput ti amak, Ellen. Nagagat. Kat no ilablabaan nakpay. Anya? Wow! Naggasat ka matan. Tanda ang mamamang ilablabakan ka. Wen nga rod, friend. Naswerte ak. Kan, naswerte tay ngamin, saan apulos nagtrabaho dito yung nagtibalay. Ni papang amin. Kasta kaya? Ang amamom, kasla sana lumaklakay ti amam. Kasla inauna lakabsat mo. Wen nga rod, ado ti mangibagbagay ti kastylen. Baby face ngamin na talaga ti amak. Naimbagmat na nakalagip ka ang nagawid, Ellen. Kunak no nang lipat kan. Ay, umayak man ag-relax, nanang. Na, kas laki mutong kamot, anak ko. Lapun samot iti konsumisyon daytan. Aglalaukan, nanang. Gapo iti asawa man niya. Ibaga man ti agpaisukan niya. Aklonag, nanang. Uwan, grabe ti kinasadot na. No daramidan na iti nagtibalay. Agpatangdan pa'y kanyak. Makitam. Di husto ti kunakken ka idi. Naimbaglakit din tadyak imandugot nga kasar kayo. Anyangay. O di mapamniknikam itan dagiti imbagbagakken ka iti kalabas, anak ko. No nagsweldo ka, ikanak mo ito rin. Kakasyak ang mangilablabay iti kawas mo. Ay, masapul pa'y laaya at tangdanan kakawang mo trabaho. Kat dahito yung arudan ti trabaho. Ibingayan ak mo iti sweldo ma. Tapno nagagitak nga agdalos dito balay. Kas kada agluto iti lamutam. Sa anak pa nagsweldo. Nadelay ti sweldo mi ita. Sika pa lang arot ti agluto Masadutak. Aginanak mo. Rabiin. Awan pa ni Ellen. Ayan na nga tan. Di na mat-replyan ti text ko. Awagak man langan. Hello, Rio. Ayan mo ngay. Rabiin. Awan pa'y naluto amakan. Mabisina kon. Ay, kwa. Agdaag dito balay ti katrabaho. Pagkipanganak dito yan. Isong agluto ka niti ka nam. Kandi na kurayan ang tamangan no makiturog ak dito yan. Anya? Anya matikas nga aramid mon. Kasla ka mat balasangan. Apay dinak pang panunutan nakabalay mo. Nenay malublubog magamit ang cellphone ko. Agof dito yan. Hello. Ellen. Nagloko na di babae. Sumangput kan to lang. Dakas ka kanyak. Anya? Saan na nagawawid ta asawa mi jay dagusyo ko nam? Wala nang. Talo aldawan. Nanay, apay ngay. Pagawawidan na kanungay. Ije kano pala iti katrabahuan na nanang. Apay nga tangay. Ay, amangan no naumakan kan. Amangan no dan kasukat mo anak ko. Imposible Maaramid na ayat imang isukat kanyak kat lavnak day jay. Makasarak pa'y ayat ikas kanyak kataer. Awanan.
Siyak lang tinailawan kan kuha na agwapo. Mamom nga raud. Apay tanggal mo ay atirik na. Ura sino mat siguro babae ti agsaad iti biyang na talaga mauma. Ura man gwapo maamin na gwapo no sadut kamot. Awan serbina riyaw. Hello, Ellen. Apay nga, yakas ta tiyar aramidam. Ibagam no naumakan kanyak, tapno amok tiyar aramidag. No sinaanak, ayos lang. Awan nasakit bakrang ko. Sigurado ka Ha? Anyat kaya't maasawan? Kwa. Lading ita kriyo. Ngam agsina talangan. Anya? Sumapol ka niti sa baling asawaan. Diya ko nagawid di tadagusta. Tadan sa bali pag naadak. Apay nga, yakas tati ibagbagam. Kunam ay ayatan nak. Kunam di kan tumauma kanyak. Sorry no, Jack matakdiran dagita karikan ka. Ngam tao aklaang Rio. Ngagpatingga ti pasensya na. Sorry Ngam saan ako na naragsakit itan na. Isasar ka na nakakawagan. Bye. Hello? Ellen? Hello? Mia, ada ka di pa ni Ellen dito opisina nyo? Ha? Kwa? Uwan, ngam... Gito, honey. Itay ka kadipay nga guru uray dito, ba? Saan ba ito na yan? Eksakto lang. Kanya ti kaya tasawon na ito eh. Rio, please. Di ka kumagis kang dalot ito eh. Agparbang ka. Di mo't nagsina kayon ka ni Ellen? Awan nga rodon ti karbungam amang riribok kan kwa na. Nanang, Anya nga, di husto jay kunak. Nauman kan ka ni Elaine. Kampante kalaunay nga may napagpatpatayan na kalaunay. Ang aman niya nga ay pinanawan na kan. panang kantis na dya babae. Idarom ko. Insukat na kitilaklakay nga dayong amsyak nanang. Pinalilaw nak. Agdarumak. Anya kumati laban mo iti day takit saan kayo mata nagkasar. Nanang, Agbalbaliw ka nga minan. Agagagat kan. Agtrabaho ka. Tapno inton mga sawa ka manen sandakan nga isukat. Angam no kayat mo ti maisuksukat akanayon. Ala agsadot-sadot ka mata kanayon anak ka.